Kaigang panahon na eh. Iskot katulan eh. Ilong na gisgutan ng guro karon. O dili ba? Basin galukalukan ang mga larawan karong adlaw. What? Sige, mag-gisgot din lang gid mo prangka ba. Tos, kung nagtarong pa siguro ko biskwila dari sa tagom, no? Pak! Di siguro ko magsiyig tambay. Tagom tambay? What? Pre, Ano sa man? gusto mo na potog? Wala, nagtambay ra. Pre, Kabalo na karon pre, ba kung open dra sa tagong ba nga kanang kuan? Kung saan naman po na? Lami. Ay, pete-pete. Oh, abi nuang. Di masuk yung sawa? Di masuk ko asawa. Nabalik ko asawa, tambay mo ko dari ah. Patay picture. Picture ba yan na? Ha? Medyo Ay, na. anak ko asawa. Tarong nga. Hangyon lang ko na to si Damulag nga i-delete. Ay, kabuang. Wala siya i-upload. Okay na naman sa. Nay, kuan chismis karon baka na daw si Damulag pa eh. Kuan na pa ka nang nay ka nang afam ba? Kaya fam. Ay afam bayot. Di atay, bantog. Bantog ra balingbing kayo Di ba? buang. Di banto gani nung dako yan los kay sige ginapakaon gani nung. Ah, Gikan ba naglaing nasod ang chocolate ipa-drop para tama na export niya. Oh, pero Ah, istorya yan yan, no? na. Istorya pa na sa parang jib-jib. Legit na. Ay. Ato si parang jib-jib oh. Pre! Hoy! Dali sa dali. Alisa. Are you calling me? Isa ba? Hey, son! Come on, son. Kuling mi. Di ba tinuod ko nga si Damulag ba? Ay ganang afam ba nga ka na nag-sustain niya ka ng mga di ba? Asa mga kapulana? Parang buyit. Ay, Ha? Bandamay ing kabrisya. di, ingon ba ka nito nag-adlaw ha? Giling nante. Pero ang mag-ingon na si parang buyit. Ay, giatay, naglatay-latay, rin ng istoryahan Tangan ni si Day. parang buyit, maabot ron. Tinuod ba ka na? Lahi ba ng chismis kay magkaroon mo ni original, sumpay-sumpay ba na? Ikaw na lang daw. Tinuod yun. Oo, nga na yung Ang atong timailan na ron, kumuabot sa palimbulit. Tawas na diya, o. Tinuol ba ginagdili? Dili na ako katuhan. Ang dagway ni Boyet. Yit, tarong ba? Wala na dunggan ako, pangalan ako ba? Si Kuya. Sumagay, yung kamay ka para di ko makita sa kamera ba? Sorry. Anak ka na. Ay, kinaan naman si Boyet, be. Oh. Ingon ka sa kuha, Brad, nga si Damulag na ay afam, tinuod. Tinuod. Di ba na yung kasakuha nga na apag si Damulag? Matay, adyo ko ilabot na inyong mga ito na. Ako lang, kilabutan na ba nga? Alam na apil akong pangalan. Ikaw, noon saan po na yung tingog? Ikaw na makatulong ng ok-ok. Nag-unsa mo na sila dira. Tay, ay mo ako ginalibak ay. Muna siyang nahin na siya apam. Wala lang ng palagi. Sa ka doon. Oh no! Pag-jamming nga apam. Pre, basin, kuhan pre, ka na busy mo kay ko. Nasaan ka? Busy na, kamo na bahala dara. I-regards ako na Damulag ha. Sorry, Damulag. Oh, Damulag. Dara mo. Oh, sige. Musibat ang buwan mo, naabot na rin sa basa-ba o una. Ay, muli na po dahil ko kay tumay ko ba? Gusto na kayo. Bakit ano mag-istorya dari ka Damulag? Ay, baka, tayo lang ko ninyo. Asa man po ka? Unsa man yung batahanan ni nga? Basi na gyud sila. Ako na istorya hit ba sinaytabo ka Damulag. Ingon lagi akong giingon lagi pingat dagan tag chocolate mo bitaw na naasay apam. Ingon pingat ako kay nagtel mo bitaw na sa apam. Hello bro, break balik istorya mo may pa ako mo istorya. Sige na bay. Si Damulag mangod. Team instructor na siya sa una. Nya tinuod ka na pre. Tinuod kay na mo kay nang ni-retire siya no kay niwang na sa una mo nagkaroon ni tambok na kay sikaw chocolate. Mao ba? Ang nga na siya katinuod. Ang isa pa gyud diha nagpadako siyang tutoy puro di ka malumbra. Ti juga kuy. Ni-inter pag yun na siya og sundalo pre. Kabalo ka, wa ka pa sir kay nakaigit. Nya sa may istorya mo ana, di ba wala? Tarawa, speechless ka no. Ni-inter pag yun na siya og panran. Pagbuto sa pusil wa kadagan kay nakuratan. Na kasbit pag yun ako na sa una. Nag-quiz me nag-exam. 5 ray tama, over 100. Mas nakalala ato nag-spelling. Spelling big mother, tama. Spelling father, tama. Ang nakaproblema lang pag spelling niya lulo sa lulo day ko eh. Ang gi-English niya sa lulo, loader. Bugol kayo. Yes, Unsa tayo mong giingon ko? yes. Dili ay sa unan. Mga bugo ka karon bright na. Bright na kay karon boy.